Ino ka sa mangga. Dito gaan si Boss Raw. Ngangol ka ito bangga. Mukhang may kabuka. Teko sa bangko. Ay, kay, una pa asin. Huwag hindi ka. Kibig ka raw. Astang gusto makakita. Ay, problema, ikaw sa prutas karon ba? Aw, yung bunga, mali ka rin sa mangga. Nag... Na may sanji tira ang hulog mangga. Ha? Karon ikaw. Ay, hinog yun. Hinog yun. Oo. No. Paglubat ka man. Pangatag mo mangga, kay gutom ko. Ay, gutom na ka. Gutom lagi ko lagi. Yung kapagkaon lagi. Lagi ikaw sa prutas karon lagi. Gutom ko, pangatag lagi. Sa imong naong paladaan, mura magagwagi gutom. Si magkakatawa nga ni, ilan ni mo ang gigutom kay dong kuli-kuliki ba palulo. Uy, murag iring. Oh, Usa. Aw, si Mailo na. Gaya ka nagsinagot. Salamat ha. Ang pagpulog sumulog ko sila mo. may ganang suroy ka man dito. Aw, puri lagi ko kay lamig ang kalkal sa prutas. Hindi totoo yan. Ay, na nga ka. Ay, di man. Hindi lagi tayo lagi. Para mautugan ka sa gamay ba? Hindi ito lawas. Bali, buntis ka. Lagi sa day. Ito yaman. Ha? Yes. Sabi na ko, ini tag-is ba? Magkaguba ba sa tunawang ani? Guba pa daan. Guba? Naong daan. O di ka mukha ang gamangga. Ano sa niya? Baka ako itong lawas ba? Healthy. Ayaw, di ba?